and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Di pasalag si Michael nga makuyog gyud niya si Emily pagka-Viernes diha sa ilang kaugalingon. Unya pagkaingon ugma didto sa ilang tunghaan, nagdali si Emily nga musud sa klase kay late na siya. Nagsabot sila si Michael nga paabuton siya man sa klase. Apan wa magdugay, may batan-on nga miduol kang Emily ug nagda kinig buwak og chocolate. Nagkanayon ang batan-on nga gisugo siya ni Rafi paghatag sa maong buwak og chocolate kangadto kay Emily. Dayong biya ni ini. Tayon pa nga klase, begang pa. Sige. Kita ta after class na ko, okay? Ha? Sige. Miss Emily, kadiyot lang. Oh, nga na, Inday? Di ay gipahatag ni mo si Kuya Rafi, oh. Nice nga flowers o chocolate. Tuar siya ay. Sige ha. Amina, ihatag ko nagbalik niya. Ug sod na sa klase mo. Oh. Sige na. Late na kayo ka. Oh, sige. Si Rafi yung iyang amigo. Natanaw na mo. Late ka na, Emily. Sige, arin ako. Iuli ko tarong niya. Gusto ko tanig labay sa basura pero insulto na para niya. Pag-isultihan ko lang. Yamat, Rapads. Tanawa. Di apa dong din. Uy, gidara ba ang sugo ni mas bata parts? Na para kang Emily? Iyay, nabalik na. Tuyo ini. Nagpakita, nag-action. Nga may katungod siya kang Emily. Yabag siya. Gusto gani gubutin tamahan na. Gusto gani. Duha Sagdi lang ko, ha? Duha ba yata parts? Duha ta. Sagdi lang ko. Diyan na siya. Paminahon ko unsay ang tuyo. Nagidaman niyang para unta kang Emily. Minaw lang ko ha. Kung si sulti niya. Pero mulahap siya si Antoyo. Di, gisabag mahay. Tinawan ta. Rap, ipahatag nagbalik ni Emily ni mo. Si Emily ka ang nagpahatag na, ha? May? Ipauli niya? O ikaw? Okay, ang kunon ko. Akong gusto nga iuli ni mo, Rafi. Tuwad kay mayong hunaon nga, mudawat kaya po mga regalo nga akong girlfriend kang bisan kinsa. Gani anak ko, gayang boyfriend. Hinaot ko magkasabot ka na. Insulto na para na ako. Nga dahil siya tubangan ang pagdawat na. Gipaniguro mo na ba? Nga maangkon mo siya? Siya rin magkatubagan na Araf. Oh, please lang. Ayaw na siya sa mukha. Kahilas ni mo mumando na ko. Ha? Buhi ilan ko. Dili maayo makita tang naghimog kagubot at tubangan ng universidad. Buhi ko. Ug ayaw pugsang magkapasakit ko ni. Bugiro ni mo ha? Buhay na, Marts! Buhay na! Sagdi, may! Piki! Ako, naigusandol sa tahan sa auto. Ang bugero kay ka? Nga naigo na ng uni mo sa handol. Ako ka na sa kasakit. Pag-igo, kapika di mo buang ka? Tara, Bars! Sipat lang ta kayo. Ini mga estudyante nga. Ay, numeriuso ay. Likay lang ta. Dali, Bars! Nagupot kida ikunugan niya dito sa kawas eskwelahan. Totoo na siya. Mike! Manang klase mo? Oh, nagupot mo si Rafi. Gisultihan ko ni Curly. Gitabangan ko na ka. Wa ba ya? Kilyuhan lang ko ni Rapi diyang gingnan ko siya. Ngayon balik ko kahatag ang regalo ng chocolate o buwak. Ako mismo ang nag-uli. So ko siya gikilyuhan ko. Michael,
Gitukmod ko siya o gikalitan ko gunit niya itong Kim. Ipabunog ako ni Rafi pero wak buhatan ni Rafi. Wari kasong nitabo. Milagom gidapit sa imong agtang o. Tara sa kantina. Mangali kog ayos. Butangan ta na. Dali na. Ayaw na. Musagop ta kalagom kundi ni mo ati manuin. Wari kaso ni. Adto na lang ta. Michael, wa na lang kung tato ni mo iuli. Nainsulto to. Gusto giday ka mo dawat na ito regalo niya. Igo lang kung ipakita niya nga gidawat nako. Pero ihatag ko to sa bata ang chocolate ug ang buwak. Ibutang dito sa chapel ng eskwelahan. Diba? Waong tay kupot. Gibasol ba ko ni mo, Emily? Dili kay kipasal ti ka. Ang ako nga, di lang unta masamok ba. Nainsulto man to siya, kay ikaw mismo mo ay mihatag og balik kadto niya. Nainsulto siya, Michael. Michael, di na lang ko gusto nga doon ay daw utang mahitapo ni mo. Mauna nga, likay sa pagtuol nila. Sila mo'y matawag na noong din, Emily. Wa sila din magtungha. Ug labing siguro. Wa na gud sila mag-eskwela. Gisamok niya ang atong relasyon. Husto na. Ayaw nagkasuko. Sige, ato na lang ta. Dali na. Tungod tingali kang mama mo mahinungdan. Na nagpadayon siya siyang tinguha ni mo. Wa bugoy gusto na ako si mama mo. Way makabuot sa kong bation, Michael. Og nahibaw si mama sa kong baruganan bahin sa atang relasyon. Pero sa pagkakaroon, aron way samok, kita na lay mulikay, okay? Usa ulo paglikay kay Rabi. Kung mo'y nagustuhan ni mama mo. Isaad ko nimo. Ikaw paghihapon ang akong piliwan. Tuoy ko. I love you. Okay. Sa Friday ha, ato ta sa bahay. Tumana nga itong ikasabutan. May pasali kong mama ko na. Sure nila, Kit. Ayaw ka bala. Oh, may sakit lang ako. Murag na sa ilaw magkasakit. Magdali kong suot sa kwarto. Nga naman bisog ba ang kasakit? Mahigdal ako. Isa ka ko lang ulan. Basin taas ang akong presyon sa dugo. Siba ko lang. Ipiyong ko lang akong mga mata. Mawara ni kasakit. Mawara ni. Good morning, Tia. Ay, morning, Sam. Sa'yo rong kag bibagon da. Sa iyo man sab kong nakatog pagkapi eh. Sa magkatawan ti kag kape. Ako na lang, Tia. Si Michael. Sa'yo pa man, huwag hapon tingali ang klase. Dugay man ang mubangon. Di lang natupokawon. Bitaw. Sige, ayaw na lang. Init na ning tubig. Mapasok ka, ha? Horot na di ang creamer, Tia. Sagdi lang kay mangumpraon niya ko. Ako na lang, Tia. Taod-taod na sab kong wa ka pang groceries. Na sige. Ilista lang unyag unsay mga kumprahonon ta, Tia. Oo. Uy, tuod ay, Bernes na ugma og ni Arba ang girlfriend ni Michael. Mangandam lang sa tag-inalit ta kang Emily, ha? O, Tia. Tuan naman bitaw ang ihatag ko niya. Gisod ko nas na kong bag. Upulos gito di kalidad ang mga besti nga akong ihatag niya. Sa akong tanaw og pag-ilaan ng bata, buutan kaayo. O gusto sab ko nga siya mao'y madayon ni Michael. O niyang Viernes, Tia, pakiksultihan ko siyag maayo pahin sa ilang relasyon ni Michael. Kaya ang karibal rabad ay sa akong anak. Mo'y nagustuhan sa inahan ni Emily. Mao nga makigsulti ko niya og matinud-anon bagid siya kang Michael. Huwag kayo pagduha-duha siyang gibati para ni Michael Estela. Suod na baya minian ang bata o mitahod usab siya nako. Kung mao ka na, Tia, aron wa ni mahimo ang iyang inahan. Kay wa magani gusto kang Michael. Mahimong ipakasal ko sila sa hilom sa civil. Estela, Kana kung musugot usab si Emily. Isugyot ko lang na niya. O kung musugot siya, malipay ko. Og labaw ng malipay ang akong anak. Dili ba, Tia? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!